Kita niyo itong imunalan ko sa ulo eh. Tagaw! Naari ka diri ha. Karon ka lang. Oh, nag-unsa man ka diri? Nganong gibunalan mo ko itong niyagi? Imo mangikidnap akong anak. Ikaw ha, imo kong ibunalan ha. Oo, oy. Isa naman po to. Hoy! Yun sa manan mo Spirino. Nganong makapilapil man ka? Nganong makailabot? Gusto na pud ka makatilaw sa kong superpowers. Basig na to kag hadlo ko nimo. Di ka mahadlo ka. Ikaw ah! Uy, lugi ko ang style na ba? Pero sige, sige. Simaan. Sige. Ang ka. Ya, nag-away ng duha. Ikusga naman siya bay. Tay, basta-basta yung power. Mas ka naman kayo. Karate na lang ta. Lalaki sa lalaki. Walay gamit tayo power. O sige, ginto kag nahadlo ko nimo. Pirino, tara na. Grabe. Yatay. Nakasibat sila. Sa ipon. Suman! Wala pa lagi hindi mo siya gipatay. Inaw po niyo kamot. Wala ko gipatay kay Pirting Bawag utot. Huh? Bitaw no? Baho di kayo? Kanino. Pero sige lang. Makabalos na gyapon ta anak niya. Salamat boss iPhone. Iligtas dug ko nimo. Okay. Ay lay gunitay kay Morinti ko. Sa iPhone. Kaya kala yun ha. Ako'y istorya unta sa mo ba? Unsa man? Katuloy mong power ba? Asa ni mong gikuha? Kabulo ka Pirino, para makakuha kag power, kailangan mo maging buutan. Kailangan mo mulawas og mga tao balidaghan. Akan na akong power nakuha na ko na sa sige na og kaog kamunggay. Kaya to'y magkuha ganina ba? Makaon na siguro kung gulay ani. Oh, importante man jud kay ng gulay gyud mo man ay makapastrong sa tuwa. Kadto natsambahan lang ko kay nakikilat yung nakilatan ko. Ikaw gusto po ka magpakilat kay kilatan ti karon. Ayaw na lang boss iPhone. Kaon na lang kung gulay. Oh, sige. Pag binuotan ha, nya mo kaon kag balidaghan na gulay. Katoy mo gikuha ganina pa sa to. Unya og makita nimo si John John, unsa itawag nimo? Boss iPhone tabang. O kana, sakto na. Boss iPhone, saan na akong pag-uli sa mga? Ay kabala ka na kay teleport rati ka. Tara. Okay, sabay ta ha. Ayaw, pag una-una. Okay, 1, 2, 3, go.